Tapod ko kahoy. Wala na may kahoy. Naidaghang kahoy dito guys, pero kanang hilaw pa. Kinahanglan pa siyang ibulad. So mangita ko kahoy diri kay bag-o man gabaha. So ubay-ubay ang kahoy diri makita nato diri. Basa lang. Kinahanglan pag yun siyang dampasan na. Kadaghan na kaayo kuan. Kana kay siya sagbot. Para o kahoy. Kahoy. Amunit-punit ra tag kahoy guys, makasugnod ra gyud ta. Mga inanuran sa kuan ba, baha. Diri man padong sa amo ang kuan mga sagbot. Diri manghanok. Na ang inanuran sa baha. Kana siya diya. Sagbot kayo. May kahoy diri guys. Mangga oh. Namunga din yung mangga. Siya bunga. Di pa o kahoy. Lugat man. Basa ulit siya. Basta.